gani ini. Gihando mo ba ang dako nga paglaom? Higala, pakigkauban ka na mo, samtang ikaw ako magkakauban diri sa atong programa ang Mga tagna sa paglaom. Maayong gabi mga higala ug malipayon kami kaninyo nga maga-welcome live dinhi sa atoang South Philippine Union Conference Convention Center. Among gikalipay ang inyohang nga presensya ug sugod karon nga gabi matag alas 7 ang takna hangtod sa August 20 alas 7 usab ang takna sa gabi. Ikaw ug ako magakauban sa ato ang tulumanon ang tagna sa paglaom. Amo usab ginabi-abi ang among mga viewers sa matag panimalay via TV sa ato nga Hope Channel South Philippines, mga kaigsunan tanan nga nga viewers sa diha. Among gikalipay mga higala, welcome diri sa atong tagna sa paglaom. Mga higala, aduna kitay mga pipila ka mga butang nga atong angay pagkatun-an karon nga gabi. Mama Paul? Yes, mga higala, alang sa ato ang mga televiewers usab nga anaa sa inyohang mga panimalay, feel free nga ipadala ang inyohang mga pangutana o mga concerns sa ato ang FB or Facebook account. Just type Hope Channel South Philippines. So mga higala, buot kami nga mag-imbitar kaninyo, palihog pakikauban kanamo dinhi sa South Philippine Union Conference Convention Center nga makita sa Masterson Avenue, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Yes, mga higala, aduna kitay paganindot nato nga pagkatukion atong pagkasusihon. Kauban sa ato nga magsusulti nga mao ang atong presidente sa Seventh-day Adventist sa Mindanao Regions diri sa ato nga lugar, mga kaigsunan. Walay lain kundi si Pastor Edwin Gulfan. Mga programa, mga tupiko nga atong nalibgan kaniadto mga higala, atong pagasayran kana siya inubanan sa paggamit sa Ginoo nining ato nga dynamic nga speaker. So alang sa atong mga higala nga naa sulod dinhi karon sa Convention Center, feel free to have your comfortable seats. O aduna kitay daghan usab nga mga higala nga naa pa dinha sa likod, palihog anhi kamo dinhi sa atubangan. O you are all welcome and please feel at home. Okay, manindot ang tanan. Look for the waymarks as you journey on. Look for the waymarks passing one by one. Down through the ages, past the kingdom's floor. Where are we standing? Look the waymarks o'er. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdom's floor. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. First the Assyrian kingdom ruled the world, then Medo-Persia's borders were unfurled, and after Greece held universal sway, Rome seized the scepter. Where are we today? Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdom's floor. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. Down in the pit of iron and of clay, weak and divided, soon to pass away. What will the next great glorious drama be? Christ and His coming and eternity. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdom's floor. Look for the waymarks, the great prophetic
Dalaygon silimbahon tag-iya sa muntag sa tagsa kakinabuhi, hari sa tibok universo. Magatuol kami sa trono sa imong grasya, nagaampo nga na kanimo nga ikaw magaabri sa imong tambualan sa langit sa pagbubo sa panalangin, panalangin sa kaalam nga among masabtang ang matagpulong nga pagabatbaton sa amo nga magsusulti, Pastor Gulpan, o kini nga mga butang mahimong ika-aplikar sa among kagalingon samtang kami maglawig nining maggubot nga kalibutan. Ipadala usab ang imong balang espiritu magagiya sa matag usa ka namo nga ang butang nga among matun-an mahitisok sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kining tanan among gipangayo sa walay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit gadiin kami maluwas sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Akong giauhag ang katilingban sa pagduko sa ulo samtang kita musangpit sa atong mahal nga Dios. Amahan namo nga balaan, mahigugmaon, makagagahom namo nga Dios. Nining atak na sa kagabion gikalipay kay namo ang kahigayonan nga imong gihatag nga masugda namo ang tulumanon nga among gihandom nga sundon ni ining mosunod nga kauhaag usa ka adlaw ang mga tagna sa paglaom. Pabatia kami sa imong presensya, dili lamang dinhi sa among balay tigumanan, kundili ang imong presensya sa matag usa kapuloy-anan nga naabot sa pagsibya ni ining imong mensaheng maayong balita. Salamat sa imong pagtubag, amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Gikalipay kay namo ang inyong
tubag sa atong pag-awhag nga tambungan nato kining atong hugna sa pagtuon nga gitawag nato mga simbolikanhon nga tagna sa Biblia, ang mga tagna sa paglaom. Dunay ubang mga tao nga na-concern sila og miingon pagsulti nga tagna, wa da inay siguro kay tagna pa na. Dili mga igsoon na hinumdumi ang giingon sa balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan labing tinuod, usa ka basahon nga napuno sa tagna ug napuno sa kasaysayan. Duha ka butang ang atong dili malimtan sa Biblia. It is a book of prophecy and it is also a book of history. Prophetic historical book. Ang buti pasabot, may mga gihisgutan ang balaang kasulatan nga wa pa nahitabo sa paghisgot ni inis mga manalagna, apan sa atong kapanahonan karon gilingi na lamang nato ang mga hitabo busa kasaysayan na kana. Makatarunganon nga atong himuon ang usa ka pasiuna sa dili pa nato padayunon kining atong seminar. Ang matag usa kaninyo angay makabaton ni ining folder nga anaay mga materialis sa sulod. Dunay notepad nga inyong magamit ang pag-take notes samtang kita nagapadayon sa seminar. Dunay quiz papers alang sa atong matagabi nga quiz. Sugod og mas gabi, dunay tay quiz. Doon na po dihay tagna sa paglaom envelope, dunay bullpen. Og supposed to be ang matag usa kaninyo magunitsab sa Bible nga narehistro na sa inyong pangalan ingon nga karong gabi una nagsugod kamo pagtambong sa atong mga tagna sa paglaom. Ang atong topiko ni ining kagabhion usa sa interesante kaay nga topiko kay mao kini ang nagsilbing liabi sa atong umaabot nga 21 kagabi nga seminar. Mga simbolikanhong tagna diha sa Biblia. Ang Biblia ginatahod sa daghang katawhan. Dili na true or false, true gina siya. Naaman po'y mga tao nga dili mutuog Biblia, apan daghan sa katawhan ang nagatahod og nagatuo sa Biblia. Gani usa ka bag-ong survey gihimo. Nagpakita nga daghang mga tao ang naghandom nga makasabot sila sa nahisulat sa Biblia kay tinuod man sad ang daghan nga mga nagbasa nga niingon di man ko kasabot ining mga istorya. Ilabi na gyud kun mudangat na sila sa mga propesiya sa makita nila ang mga simbolo. Daghan sab ang lisdan pagsabot sa mga basahon sa tagna. Sama sa basahon sa Daniel sa daang tugon o basahon sa pinadayag sa bagong tugon. Mao ni ang ginganlag kaluha nga basahon sa tagna. Kay ang tagna ni Daniel sa daang tugon daghan ug managkasama sa tagna ni Juan sa pinadayag. Alang niining mga tawhana, ang mga simbolikanhong pinulungan lisod sabton. Busa daghan ang wala lamang gyud magpakabana niini. Apan niining kagabhion buot nako nga pasiugdahan kamo sa pag-ingon. Adunay liabi sa pagsabot sa mga tagna sa Biblia. Adunay liabi sa pagsabot sa mga tagna sa pinadayag. Sa 404 ka mga bersikulos pinadayag nga nasulat sa 22 ka kapitulo, 278 ni ining mga bersikuloha kinutlo gikan sa daang tugon. Sa ato pa ang pinadayag dili bag-o nga basahon sa iyang kaugalingon. Mura ni siya og sumada sa nahisulat sa ubang bahin sa Biblia. 404 verses in 22 chapters. 278 ni ana kinutlo gikan sa daang tugon. Ikaduha, masabot nato ang basahon sa pinadayag. Maingon man ang ubang basahon sa tagna sa Biblia, pinaagi sa ubang bahin sa Biblia. Ang buti pasabot, ang Biblia maoy makahubad sa iyang kaugalingon. Munay usa ka pagtulunan nga dili ginato ang ngayon malimtan og naatay malibgan nga pasahis Biblia, Biblia ra po'y makasaysay sa kahulugan ni ana.
imo ra pong mabasa sa ubang pasahe. Ikatulo nga punto nga nagdalag liabi sa atong pagsabot sa mga tawagna, sundugo nato ang paagi ni Jesus, maingon man ang paagi ni Pablo sa pagtuon sa Biblia. Unsa man ang mga paagi ni Jesus ug ang paagi ni Pablo, tagaan ta mog pipila ka sanglitanan sa paagi ni Jesus. Mabasa ninyo kini sa Juan Kapitulo 5, versikulo 39. Ang pulong nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagpanghimatuod mahitungod kanako. Ang buti pasabot ni Ginoong Hesus, ang hinungdan ngano nga angayan susihon ang balaang kasulatan, kay naa niini nahasulat ang mensahe nga makadalangat kanato ngadtos kinabuhing walay katapusan. Paagi ni Ginoong Hesus, mabasa sad nato sa laing basahon sa Lucas 24, mga bersikulo 25 paingon sa 27, nagaingon og si Jesus miingon kanila, o mga taong buang-buang, kinsang mga kasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanang gikasulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud niining mga butanga ug unya magasulod siya sa iyang himaya? Na hinumdumo ang siting niini katong panahon nga human na si Kristo gilansang. Nabanhaw na siya. Wala pa masayod ang mga tinun-an nga nabanhaw na siya ug adunay duha ka mga tinun-an ni Jesus. Dili apil sa napulog duha niya ka tinun-an nga naglakaw ni atong dalan paingon sa Emmaus. Ug naghisgot sila sa ilang nasaksihan sa milabay nga mga takna, ang pagkalansang ni Jesus, ang pagdunggab niini sa mga sundalo kaniya, unya ang paglubong kaniya eventually. Ug samtang sila naglakaw sa dala ni anang Domingo sa buntag, may ikatulong tao nga miduyog kanila, ngawa nila mailhi si Ginoong Hesus na diay. Ug nangutana siya kanila, unsa may inyong gisgutan? Niingon ang mga tao, wala ba di ka makabati ug unsay nahitabo sa Jerusalem? Wa ba nimo madunggi nga katong bantugang magtutudlo? Ilang gipatay ug lansang sa krus. Busa si Jesus mitubag nga miingon, mga taong buang-buang kinsang makasing-kasing hinayan nga mutuos tanang gikasulti sa mga propeta. Di ba kinahanglan man nga ang Kristo magantos gayon nining mga butanga ug unya magsulod siya sa iyang himaya? Ug sa bersikulo 27 nag-ingon ang pulong, ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. Sa ato pa, gihubad ni Jesus ang gisulti sa tanang mga propeta gikan kang Moises, ngadto nila ni Samuel, ngadto nila ni David, ngadto nila ni Daniel, nga naghisgot kaniya og ang katumanan sa ilang gipanulti diha sa bag-ong nahitabo sa siyudad sa Jerusalem. Tan-awon kuno nato kun unsa pod ang paagi ni Apostol Pablo sa pagtuon sa balaang kasulatan. Matod pa niya sa 1 Corinto 2:13, patalinghugi ang pulong ni Apostol San Pablo. Og kini among panagsultihan dili pinaagis mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam, kundili gitudlo sa espiritu nga kita magahubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon ngadto sa mga tao nga espirituhanon. Sa ato pa, ang pulong sa Dios dili man na kalibutanon nga pulong. Espirituhanon man na nga pulong, gani sa pinulungan ni Ginoong Hesus sa Mateo 4 versikulo 4, siya miingon, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga gilitok sa baba sa Dios. Tinapay para sa lawas. Pulong sa Dios para sa espirituhanong kinabuhi. Mauna ang atong pagkaon sa espirituhanong kinabuhi, ang pagtuon sa pulong sa Dios. Adunay napulog usa ka importante kaayong punto nga akong ipasidaan kaninyo
nga inyo ning mahinumduman samtang nagapadayon kita niining atong pagtuon sa mga tagna sa paglaom. Napulog usa kabililhon kaayo nga mga punto. Ang nahauna niini mao kini. Kini nga pagtuon ang atong gisugdan nga pagtuon. Magpaila-ila kaninyo kang Kristo Jesus sa paagi nga wa pa nimo maagihi. Sa ato pa gi-introduce ka kang Kristo in a very meaningful way. Imong makita siya sa hilabihan kamahimayaon nga kahayag. Sa ato pa, expected nga in 21 days you will know Christ better than you did know Him before. Ikaduha, kini nga pagtuon, ugdang ug ang epekto ni ini diha kanimo. Sa ato pa, maka-expect ka nga dunay mga pangutana nga mabilin sa imong huna-huna ug mupaingon ikaw balik sa Biblia aron susihon unsa ang gisulti sa balaang kasulatan. Ikatulo nga punto, maghatag kini nga pagtuon kanimo ug bag-ong pagsabot sa kasaysayan ning atong kalibutan sukad sa paglansang kang Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Kaagi kini sa dugay na kaing gubat taliwala ni Kristo og ni Satanas. Ug mas gabi atong hisgutan kining gingalag drama sa katuigan. Og ang ikaupat nga importanteng punto mo, hatag kini nga pagtuon kanimo og lisod katuuhan nga mga kahulugan sa kondisyon sa atong kalibutan karon. Makita man nimo ang panghitabo, mabasa man ninyo newspaper, makita nimo sa television, apan musamot kini ka makahulguanon alang nimo sa masabtan nimo nga gisgutan na di ay nidaan sa balaang kasulatan. Ikalima nga punto, mupadayag kini nga pagtuon kanimo sa kahulugan sa dagko og makalilisang nga panghitabo nga imong masaksihan sa atong kalibutan. Mga panghitabo nga dunay dako kaayong epekto kanimo og sa imong mga hinigugma. Hinumdumi, dili ikaw tumatan-aw lamang, dili ikaw tigpatalinghog lamang sa mga panghitabo. Sa usa ka paagi o sa lain, apektado ka sa tanang nahitabo sa kalibutan. Propesiya kaniadto, kasaysayan karon. Ikaliunom kapag tulunan. Mutug-an kini nga pagtuon kanimo sa mga plano sa yawa sa pagpahisalaag sa katawhan sa kalibutan. Ug kini kay mutug-an man nimo og unsay bitik sa kaaway, makapasuko ni niya. Masuko si Satanas. Busa himuon niya ang tanang paagi aron kapugngan ka nga dili ka mo padayon sa pagtuon. Mahimo gani nga sa importante kaayong tupiko. Muhunghong siya kanimo ayaw tambong. Mahimo nga ang gabi nga imong mapaltahan, mausab ang labi nimong gikinahanglang tupiko. Busa, alang nako akong isugyot nimo, ayaw pagpalta sa atong seminar. Importante kaayo ang inyong mapatilingon. Ikapito, nga maayong punto nga makuha nato sa atong panaghios sa pagtuon. Mugiya kini nga pagtuon kanimo sa paghimo sa labing bililhong desisyon sa imong kinabuhi. Sa ato pa, may desisyon kang himuon. Udyok sa imong pagbati, bunga sa imong nasabtan, apan labaw sa tanan, mando sa balaang espiritu. Ikawalo, usahay makalitan ka sa isulti kanimo sa gamhanang Dios sa langit o sa iyang anak nga si Jesus, pinaagi sa balang espiritu. Ang imong madunggan, posible nga either mabaguhan ka or di ka kauyon, dili ka muagri. Dunay panahon nga makalitan ka sa imong mabatian, apan ipabilin lang nga abli ang imong huna-huna. Ang mga sorpresa sa Diyos kanunay kinialang sa atong ikaayo. Posible nga dili ka muuyon sa tanan mong mabatian, apan dili kini angay makapugong sa pag-ambit mo sa maayong espirituhanong kasinatian sa imong kinabuhi. Sa to pa, you do not need to agree to everything that you hear, but develop the spirit of agreeableness. Kana bang dili ka kauyon apan imong masusi ang kamatuoran sa imong personal unya nga pagtuon. Ikasiyam nga punto nga importante alang ning atong panaghiusas pagtuon. Ang Biblia dili sama sa ubang mga basahon.
Ay ginagkalimti, lahi ni siya. Sinulat kini sa Dios, masabtan lamang nato kini pinaagis iyang tabang. Busa gikinahanglan nato ang pagampo ug pagpangayo sa iyang tabang. Gawas ni ini mahimo nga ang yawa mudala kanato sa dili husto nga konklusyon. Delikado man munang daghang kalibog, daghang panagbangi nga ang gigamit sa nanagbangi isig ka Biblia. Tungod kay doon na po'y kaaway ang Dios nga mogamit niini. Ikanapulo nga punto nga atong mahinumduman ni atong panaghios sa pagtuon. Kini nga pagtuon mupatinaw kanimos kamatuoran nga ang Dios ug ang yawa nangayo sa imong pagsimba. Interesado sila nimo ug ang giauhag sa yawa, giauhag sa Dios mao nga mosimba ta kanila. Ang katalagman mao nga minilyon ang nagsimba kang Satanas nga wa gani sila masayod niini. Ang mga tagna sa Biblia maghatag kanato kusog nga pasidaan mahitungod niini. Ug nagtug-an kanato sa paglikay, sa katalagman, sa pagkahisalaag. Napulog usa ka punto. Imposible nga mahurot nato ang tanang detalye sa mga tagna sa Biblia sa 21 ra ka gabi nga pagtuon. Apan ang mga halapad ug mga importante nga punto masabta nato na siguro nako na alang kaninyo. Busa pagkatapos ning atong pagtuon makabaton kamo og igong pagsabot sa mga basahon sa tagna sa Biblia. Dili aron kamo malisang kaya ang tagna matud pas uban makalisang. Kun dili aron makasabot kita nga duna di ay paglaom nga maoy tumong sa tagna. Makapahadlok ba ang tagna sa Biblia? Or hinangpunon ba kini? Mensahe ba ni sa katalagman? Or mensahe ba ni sa paglaom? Pipila kana sa atong tubagon karong gabiuna. Importante kaya lang kanato ang pagpakasabot sa mga tagna sa basahon sa Daniel ug ang tagna sa basahon sa pinadayag. Kay kini sila suod kaayo og relasyon. Madiskubrihan ra ninyo na samtang nagapadayon unya ang atong pagtuon. Dunay dakong pangutana nga nalitok sa daghang mga tao. Mubasa silag Daniel, mubasa silag pinadayag. Sila nga, unsa man ang mga simbolo diha, mananap nga pitoy ulo na po kabuksungay. Mananap kan dragon kansang ikog misapupo sa mga bituon sa langit. Unsa man na? Nganong simbolo man ang gigamit sa Dios sa mga tagna? Nganong dili man niya idiritsag tudlo? Ug unsay kahulugan nganong mogamit man siya sa simbolikanhong mga pulong? Munay dako nga pangutana sa daghang mga hunahuna. Paminawan ninyo ang gisulti ni Ginoong Hesus. Lucas 8:10 siya miingon, kaninyo gitugot ang pagpakasabot sa mga tinaguan mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan alang sa uban kini ipaagi sa mga sambingay aron nga sa magatutok sila dili sila makakita ug sa magapamati sila dili sila makasabot. May usa ka magwawali nga nag-ingon, kun gidayag pa sa Dios ang iyang tagna, nga ang gitudlo niini nga gahum, ang gitudlo niini nga kalihukan, ang gitudlo niini nga karakter, iyag yung gitumbok nga walay simbolo-simbolo, dugay na unta kanang makaaway sa Dios nangitag paagi nga malaglag ang Biblia. Apan kay gigamit sa Dios ang sambingay, bisan pa sa daghang katuigan, ang pinulungan nga inyong nakita, nag-ingon, ipaagi sa Dios sa mga sambingay aron nga sa magtutok sila di sila kakita, gibasa nila apan wa nila masabti, sa magpamati sila dili sila makasabot. Muna hinungdan ngano nga sambingay ang gigamit sa Dios ngano man ang hatagan niya sa kagahom sa pagsabot kadturang mga tao kansang kasing-kasing nangayo gyud sa kaalam gikan sa Dios. 1 Corinto 2:14. Paminawaran ninyo ang pinulungan ni San Pablo.
ang taong kalibutanon dili mudawat sa mga igatudlo sa Espiritu sa Dios kay alang kaniya kini mga binuang ug siya dili arang makasabot nini tungod kay kiniugod kinahanglan mang tugkaron sa espirituhanon nga paagi. Sa to pa mubasa ka lang sa Biblia wa kay ampo-ampo posibleng imo nang ilabay ipadaplin mo yung kadiko kasabot. Apan kun moampo ka, mangayo kag kaalam sa Dios, ang Espiritu sa Dios muhatag kanimo kahigayonan nga masabtan nimo mismo ang mga simbolo nga nasulat sa mga tagna. Pipila kasanglitanan sa mga simbolo sa tagna o mga kahulugan niini nga mabasa sab nato sa Biblia. Alang sa inyong kasayuran, kining inyong gigunitan nga folder. Doon na kamoy gipabalon diha karon. Karong gabi na ang inyong madawat nga supplementary reading 88 ka mga liabi sa imong pagsabot sa mga simbolo nga gigamit sa tagna sa pinadayag ug sa ubang bahin sa Biblia. Tagaan ta mo og pipila ka sample niini. Sa pagkakaron, tulo lang ka sample ha. Mao ni ang makita nimo nganong simbolo ang gigamit. Pananglitan. Kung makabasa ka og mananap diha sa basahon sa tagna, sama pananglitan sa Daniel 7:23, ang kahulugan sa mananap diha sa tagna, agila, leon, uso, dragon, ang kahulugan ni ana gingharian or hari nga gamhanan. Ikaduha, kung makabasa ka og tubig diha sa tagna, og ang usa ka mananap mitimaw gikan sa tubig. Ang kahulugan sa tubig ingon nga simbolo sa tagna katawhan. Muna mabasa nato karon sa Pinadayag 17. Ikatulo, kung makabasa gani kag tagna nga naghisgot og mga adlaw, gidaghanon sa adlaw. Ang kahulugan sa adlaw diha sa tagna tuig. Atong pamasahon ang mga teksto, Daniel 7:23, kalabot sa mananap ingon nga gingharian. Daniel 7:23 nag-ingon, sa ingon ni ana, siya miingon. Ang ikaupat nga mananap, mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta. Nga lahi, gikan sa tanang magingharian, ug mulaboy sa tibok yuta, ug magayatak niini, ug magadugmok kaniya. Sa ato pa, sa Bible, mugamit na gani ang prophecy, ug mananap, ang iyang meaning, ana is a kingdom, isa gingharian, or usa ka gamhanan nga hari. Kalabot sa tubig, makabasa kag tagna nga naghisgot ug ang mananap migimaw gikas tubig, nahibaw ka ang mananap gingharian, ang tubig katawhan. Niya, Pinadayag 17:15. Og siya maingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig diin naglingkod ang daotang babayi. Kini sila mao ang mga tao ug ang mga panon ug ang mga kanasuran ug mga pinulungan. Munay simbolo. Ikatulo nga simbolo, makabasa kag tagna nga naghisgot o gidaghanon sa mga adlaw, Ezekiel 4:6. Og ingon man ni ana sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw muhigda sa imong tuong kilid ug magdala ka sa kasalanan sa balay sa Huda, kapatan ka adlaw. Ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig, ako nagtudlo ni ana kanimo. Sa to pag makabasa kag tagna nga nag-ingon 1260 ka mga adlaw, ang gipasabot ni ana 1260 ka mga tuig. Samtang nagapadayon kini atong pagtuon, tun-ana to unya pohon ang kinatas-an nga tagna sa Biblia nga naglangkob sa kinatas-ang panahon ang 2,300 ka mga adlaw. Ang kahulugan 2,300 ka mga tuig. Adunay hinanay nga sumbanan sa mga mensahe sa Dios sa Biblia. Muna inyong bantayan. Unahon gyud niya kanunay ang pasidaan sa dili pa niya ipadala ang hitabo. Sa to pa, ang Dios dili ka pakalitan. Unahon ka niya pahibalo, aron nga moabot manggaling ang hitabo, at least napasidanaan ka. Ang Diyos nagpadalag mensahe siyang katawhan sa pag-andam kanila alang sa dagkong panghitabo nga makaapekto sa ilang walay katapusang destinasyon. Ang mahigugmaong Diyos nag-awhag sa mga kalalaki na ano og kababaynaan sa pagdawat sa kaluwasan sa di pa moabot ang katalagman. Sa ato pa, warning,
message of warning ay ang hitabo. Gani sa panahon ni Noe nakitaan man nato na muna ilustrasyon nga nindot kaayo. Mga mensahis kaluoy, mga pasidaan kanunay nagauna sa di pa ang mga dagkong panghitabo. Ingon ana ang ato kahimtang karon. Nahibaw ta nga padulong ta sa mga bugat kaayo nga katumanan sa mga tagna sa Biblia. Mga panghitabo nga ang uban niini makalitan kita apan wa taniya pasagdi. Iyatang gipasidanan bintaha kanang mahibalotang daan. Amos 3 versikulo 7. Pulong sa Dios nag-ingon sa pagkamatuod ang Ginoong Hiyuba dili magbuhat sa bisan unsa gawas kung ang iyang tinago ipadayag niya sa iyang mga alagad ang mga manalagna. Muna atong hinungdan nga gisgutan taning mga tagna kay dunay paglaom luyo sa tagna nga gipasidaan ng daan. Makasalig ka ba sa mga pulong sa tagna? Paminawa ang tubag ni Apostol San Pedro. Ikaduhang Pedro 1:16 ug 19. Kay sa among pagpahibalo kaninyo sa gahom ug pag-aanhi sa atong Ginoong Hesukristo, kami wala magsubay mga sugilanon nga maayong pagkaminamao. Hinunoa kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon. Versikulo 19, labi pagyudi ay nga nahimatud-an ang pulong sa propesiya nga among ginabatunan. Maayo nga inyong himuon ang pagtagad ni ini, maingon sa inyong pagtagad sa usa ka suga nga nagasiga sa dapit nga mangitngit. Hangtod mo ba nagbanag ang panahon ug musubang ang bituong kabugason diha sa inyong mga kasing-kasing. Sa ato pahigala, kinaiyag yun sa Dios nga dili niya pakalitan ang iyang mga tao. Tingali ang uban ninyo maingon nga, Pastor, naaman lagi teksto sa Bible nga nag-ingon nga inigbalik sa Ginoo, mura siya kawatan, wa magpahibaw sa tagbalay. Nimbutho lang siya. Igsuon, tipik na sa kinaiyahan sa pagbalik ni Jesus. Pero mga pasidaan, kalabot sa panghitabo, sa di pa na mahitabo ang iyang pagbalik. Iyan ang gipasidaan ka nato. Pinaagig mga tagna. Paminawa. Ang balaang kasulatan, superior sa tanang balaang basahon. Nga naman, ang ubang balaang basahon, matawag nato nga gitawag og holy book sa uban sad nga mga dagkong relihiyon sa kalibutan. Ako muntug-anan, ang equivalent ni anang ubang basahon ang ato ragyong porsyon sa Proverbio, Salmo, basahon ni Job, Ecclesiastes. Maura na, sama pananglitan, dili na lang kumagngalan pa o mangalan, pero dunay mga basahong balaan nga gitahod sa ubang mga dagkong relihiyosong pundok. Apan ang nahisulat ni ini, mga prinsipyo ra sa kinabuhi, pareha sa gingalan nato code of ethics or conduct. Ang nakasuperior sa Biblia, labaw sa tanang mga basahong balaan, mao nga basahon kini sa tagna. 800 kapin ka mga tagna ang nahisulat sa Biblia. Ug abi ninyo, ang nangatuman sa nahasulat sa Biblia, kapina sa 90%. Sato pa, sa mga tagna nga nasulat sa balaang kasulatan, kapina sa 90% sa gitagna sa mga manalagna ang nangatuman. Tingali mo, ingon mo, naa pa di ay less than 10% pastor. Nga wa pamatuman. Yes, naa pa, pananglitan. Wa pamatuman ang pagbalik ni Jesus. Wa pamatuman kanang gisgutan sa pinadayag Kapitulo 13 nga dinawatay sa markas mananap nga mapintas ug sa silyo or timri sa Dios. Wala pa. Naapay mga hitabo. Less than 10%. Ang akong i-propose kaninyo, dili kamo makaduha-duha nga kanang less than 10% dili matuman. Matuman gina siya sa gitagal sa Dios nga panahon. Higala. Tulo kadili angay kalimtan nga mga bililhong puntos ni ining atong pagtuon. Number 1, ang Biblia lakip ang mga basahon sa tagna
dili lisod sabton. Masabtan ninimo apan gikinahanglan nato ang lamdag sa balaang espiritu. Number 2, ang Biblia rasab ang makahubad sa iyang kaugalingon. Sa mga kahigalaan namo nga mihatag og feedback sa atong pahibalo ni ining atong programa diha sa Facebook na nag-uban, nag-ingon pagsulti nga naa may teksto sa Biblia nga nag-ingon. Dili ninyo punan, dili ninyo ibanan. Kay kinsa may mo puno, kinsa may mo iban, pagatungluhon siya. Sa silot nga walay katapusan, correct gina. Ato nang gigamit ka ng teksto og matngunan ginato nga di kita mudugang apan di sad nato kubsan. Apan usa lang kabutang nga akong explicar kaninyo. Ang paghatag nato sa kahulugan sa tagna wala na magdugang sa Biblia. Gitudlo o gitumbok lang nato ang mga panghitabo nga maoy katumanan sa tagna, dili na dugang. Padayag ka na sa katumanan o kahulugan sa tagna. Busa inyo kanang bantayan. Ikatulo nga punto, kinabuhi o kamatayon ang nakataya. Mutuo or musalikway kita sa pulong sa Diyos. Busa higala, muawhag ko kaninyo. Ayaw ninyo tuguti nga ang pagtuon sa Biblia na alamang sa panahon sa pagtambong sa seminar. By the way, kada usa kaninyo nga na-registered alang niining atong seminar, sa nakadawat kamo sa inyong folder, nadawat sa ninyo ang inyong Bible. Naananay number diha, nga kada gabi ang inyong registration, inyo na lang tultulon ang inyong number, o ang kanang inyong Biblia, kamo na ang mugunit gyud ni ana. Apan niya, igsuon, pwede na ninyo markahan og naamoy mga teksto nga nabasahan, unya gusto ninyo butang ag Bible marking, you are licensed to do that. But we ask you, ang usa lang ka awhag among himuon, dili lang sa nato ni ipadala kaninyo, kay ato maning i-award kaninyo sa tumoy sa atong seminar. Kay bali, iyasa ni diha sa registrars nato, og ihatag kini kaninyo sa matagabi. Kana inoong folder, madala na ninyo kanang plastic folder nga naa ang inyong notes, madala na ninyo ang ubang materials, madala na ninyo. Ang Bible ato lang ginang ibilin kay aron ihatag na kaninyo sa kada gabi. I think nakasabot mo nganong gihimo na kay it will serve as your award at the end of our seminar. So, sa nasayra na ninyo ni ay ni kayong kalimti, kanang numero sa inyong Bible, maupo na ang numero sa inyong container nga plastic folder. O ihatag na kaninyo kada gabi kay i-check man sa dang atong attendance. Ni ay gamay nga kondisyon. Sa atong 21 ka gabi, ang makatambong og at least average nga 17 ka attendance. 17 of 21. Qualified na gina siya nga iyahan na ginang Baybula. Tingali mo ingon mo nga, nganong ingon ana man pastor? Well, we are trying our best nga wala mo'y ma-miss sa mga topic. Importante mong good kaayo nga masabtan gyud ninyo. Karon mga kaigsuonan, mao pa may atong pagsugod, mubo ang atong topiko. Busa, ako laning gipahinumdum kaninyo, ang labing dako sa atong pagtuon, muhisgot kita sa mga tagna sa Biblia. Tagna nga kadaghanan ini paglitok sa mga manalagna, paghatag ni ini sa Dios kanila, gihulagway lamang sa Dios pinaagig mga simbolo ug mga sambingay. Apan ang katumanan sa mga tagna kanang kapin sa 90% nga nangatuma na sa atong panahon, makatumbok na kita sa mga panghitabo nga mao ang katumanan sa maong mga tagna. Busa, bililhon kaayo ang atong pagdaginot sa atong gamay ra kaay nga panahon sa pagtuon. Ugma sa gabi, ang atong topiko, mas daghan kinig mapadayag kanato kaysa karon. Ang drama sa katuigan, gisalida sa teatro sa universo. Uy, drama na may gisgutan. Teatro naman or sinihan. Niining atong topiko ugma sa gabi.
Maila-ila nimo ang bida kun bayani sa dakong drama sa katuigan. Apan masayran sab nimo sa laing bahin ang role sa kontrabida kun kaaway sa bayani. Apan labaw sa tanan, mahibaluan nimo kun unsa ang imo ug akong bahin niining dakong away taliwala sa maayo ug sa dautan, taliwala sa Dios ug sa yawa. Unsay imong rule, unsaon nimo pagkahibaw, unsay plano sa nahigugma kanimo nga mao ang atong maglalalang ug magbubuhat. Ug ang pagpangitag paagi sa iyang kaaway nga ang hinigugma sa maglalalang ug manluluwas, mailog niya gikan sa kamot sa makakagahom nga Dios. Ug ang paagi sa Dios sa pagluwas sa iyang hinigugma gikan sa pagkainilog ug pagkabinihag sa kaaway. Mga kahigalaan, awhagon ko kamo ining takna sa kagabhion. Determinahin ninyo mga igsoon nga dili ninyo masipyat ang pagsunod sa atong serye sa pagtuon. Kaya ang usa ka topiko nagaandam kanimo alang sa sunod. Nining gabhiuna moawhag ako kaninyo atong iduko ang ulo alang sa atong pagampo sa panalangin sa Dios. Amahan namo nga balaan. Dako kayong among kalipay nga nasugda namo ang among napulog usa kaadlaw nga pagtuon sa mga tagna sa balaang kasulatan. Gipangayo namo kanimo niining among pagsugod, ayaw kami pasagdi. Giyahi kami pinaagi sa lamdag sa kaalam nga hinatag sa balaang espiritu. Aron sa pagbasa namo sa imong pulong, ang mga butang nga dili masabtan sa mga taong kalibutanon, imong ipasabot kanamo pinaagi sa lamdag sa espirituhanong kaalam. Panlangini ang tanan nga ania mitambong ni ining unang gabi. Amo usab gihangyo ang imong panalangin sa katawhan nga anaa karon managtan-aw diha sa ilang mga puloy-anan nga nagsubay ni ining maong programa sa Hope Channel. Ipadangat sab kanila ang kadagaya sa imong grasya, espirituhanong presensya. Ang mga taong mo determine sa pagtambong ilikay sa katalagman samtang magapanaw hangtod sa ilang pagpamauli. Ipadagaya ang imong kaluoy, kadagaya sa panalangin nga material sa mga puloy-anan nga girepresentahan sa imong mga anak karong gabiuna. Salamat Amahan sa imong saad nga uban ikaw kanamo gikan sa among pagsugod sa pagtuon hangtod matapos kining among napulog usa ka adlaw nga panaghiusa sa pagtuon sa mga tagna sa paglaom. Among gisalig ang tanan sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Look for the waymarks as you journey on. Look for the waymarks passing one by one. Down through the ages, past the kingdoms form. Where are we standing? Look the waymarks o'er. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdoms form. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. First the Assyrian
Dios namong gamhanan o gipasalamatan namo ikaw kay gibati namo ang imong presensya sa among taliwala. Ang among gipangayo ayaw kami biyai ang kaalam espirituhanon ihatag kanamo samtang kami magapadayon sa pagsusi ang kadagaya sa imong grasya, panalipod ug kaluoy maanaas imong mga anak sa ilang pagbiya nining balay tigumanan pauli sa ilang mga puloy-anan. Hangtod makabalik kami ugma alang sa among pagpadayon sa pagtuon. Salamat sa imong pagtubag, among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Thank you so much, Pastor Edwin Gulfan. Ug mao kato ang ato ang President sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa Mindanao Region nga naghatag kanato og pasiuna nga mensahe mahitungod sa ato ang special nga programa. Ug atong kauban karon ang co-chairman niini nga mga programa, Pastor Chris Bacalares. Pastor, good evening. Maayong gabi usab sa tanan nga mga televiewers nga nagsunod di ato nga programa, ilabi ni atong programa mga tagna sa paglaom. Pastor Chris, unsa ang among atangan sa musunod nga mga gabi? Daghang kayo mog makuha niini tungod kay kini nga presentation dili ninyo makaplagan sa uban nga mga simbahan. Gani kung imong tanaw ng balaang kasulatan sa Daniel takpio na ang balasahon kay alang kanis katapusan mga adlaw ang mga tao mudagan ngadto ni ang kaalam uswag. Ang kaalam sa pag-uswag, sa pagsabot, sa balasahon sa propesiya nga diin pagahisgutan usab ni Pastor Gulfan sulod sa mga 20 ka mga gabi. O ang mga benepisyo usab nga mga kuha nato ani mga pinangga tungod kay na mga butang nga inyong makaplagan nga wa ninyo sukad madunggi sa inyong kinabuhi. Gani ang ubang mga tao mingon nga hindi na nato natandugon kay makabuang na. Dili nato masabtan ang mga simbolo diha, dili masabtan ang mga figura diha apan dinhi nga gipadayag sa Ginoo sa katapusan mga adlaw pagabatbaton usab sa atong pinangga nga presidente Pastor Edwin Gulfan. Thank you so much. Thank you so much, Pastor Chris. Mao ni atong usa sa atong mga co-chairman sa atong programa diri mga kaigsunan og nadunggan nato ang mga benepisyo ang atong makuha samtang ikaw mga higala magatan-aw kauban namo diri sa ato nga programa. Og sa mga kaigsunan usab namo nga nakig-uban kanamo diri sulod sa iglesia as diri sa Convention Center. Nadunggan nato Ines Pastor Gulfan kung aduna may 17 ka attendance, you are qualified to own the Bible nga iyang na atong gipahiram diri kaigsunan muna nga atong makuha usab. Salamat, Pastor Chris. Yes, ug buot usab namong pasalamatan si Pastor Chris Bacalares Yes. Jovin tungod sa iyahang pag-andam nining atuang dako nga convention Yes. center nga andam mo akomodar og mga bisita og mga higala busa mga higala sa sunod nga mga gabi among atngan ang inyong pagbisita dinhi palihog pakikauban sa ato ang special nga programa samtang atong pagatukion ng Biblia ug batna nato ang paglaom dinhi lang sa mga tagna sa paglaom. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18
19 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maragapamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang natural remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. To me, the joy, which money cannot buy. Friendly and very hospitable, and most of all, big part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes, now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the total you, on Mondays. Masalamat kayo ko. Nakakita ko anang last play. Yes, tako kayo yung pagtabang para sa ako ang pag-ampo. Kaya lang kita doon na tayo connection nga sa Ginoo. Ang imong mga pamilya. Let's Pray Cagayan de Oro is back. Now praying for you every Monday and Thursday at 6 a.m. Don't pray alone. Join Let's Pray Cagayan de Oro on Hope Channel.